what does it mean to be rooted? Unsa ba ning ipasabot nakagamot? Unsa ipasabot sa nakagamot? Biblically, rooted means established. Kung mo yung tag-establish, nakatukod o gitukod. Gitukod ka sa husto nga pundasyon. Mao na ipasabot nga establish. Nakapanukad ka na. Tungod kay gitukod ka og adunay husto nga pundasyon. Another meaning sa rooted, stabilize. Unsay pasabot sa stabilize? Wala lang ka gitukod kundi gilig-on usab ikaw. Lig-on nga pagtukod. Pareha tong duha ka balay o duha ka panday nga nagtukod pud sa ilang balay. Puro man to sila gi-establish nila ilang balay. Gitukod, no? Ang isa gitukod niya, ang isa pud gitukod. Kaya lang, ang isa ka balay wala na stabilize. Ang isa na stabilize. Asa mang balaya ang wala na stabilize adto? Katong balay nga gitukod ibabaw sa balas. Ug ang stabilize dito ang nga balay katong gitukod ibabaw sa bato. Unta, mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, wala kag tukod ibabaw sa balas. Kung dili natukod ka ibabaw sa bato aron makita diha kanimo ang kalig-on. Ha? Wala lang ka gitukod kung dili gilig-on ka pa aron dili ka matarog, dili matumba, dili muluka pa, dili mapukan pag-abot sa mga unos sa kinabuhi. Og wala lang ka gi-establish, wala lang ka gi-stabilize, gi-nourish pagyud ka. Unsa man nourish? Giatiman. No? Giatiman. Buot pasabot gipakaon ka o giatiman aron mutubo og mahimong himsog. Which is giatiman ka pinaagi sa pagpakaon sa pulong sa Ginoo diha kanimo aron mahimong lig-on og dili mahimong masakiton nga klase sa Kristohanon. Daghang Kristohanon gitukod tuod, pero ang problema dili lig-on. O gawas na nga dili lig-on, wala pagyud nagakaon sa pulong sa Ginoo. Meaning wala nagapakabana sa pulong sa Ginoo. That is why pag abot sa mga pagsulay, pag abot sa temptation, mapukan, pag abot sa mga unos sa kinabuhi, mapukan tungod kay wala man giatiman. Mao nang hinumduman nato nga unta kita na mga Kristohanon, nakagamot kita, naka-establish, naka-stabilize, o giatiman kita. In Psalms chapter 1, verse 2 and 3, ang sagingon, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sama sa kahoy nga nagtubo, daplin sa usa ka sapa, o mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magbalampuson. Inani ang may tabo sa tao nga nakagamot. Ang tao nga nakagamot, ingon pa, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Nagtuon siya niini adlaw o gabi. O gani gipakasama pa siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa nga sa panahon sa tingbunga siya mamunga. Ha? Pamalandungi gyud ang kahoy or prutas nga imong gitanom. Gikan sa iyahang pagka seed niya antud didako siya, for example mangga. Itanom nimo siya. Nagpaabot ka pila ka tuig mangga na sa mga 5 years kung grafting siya. 5 years maka kaon na kag bunga ni ana. What if nagpaabot kag sulod sa 5 ka tuig? Pag abot sa 5 ka tuig, nagdahom ka nga mamunga sa panahon sa tingbunga. Kaya ang tingbunga sa mangga naman ay season. Na sila'y panahon. Ha? Dili man taga semana na ibunga imong mangga. Nagay panahon nga wa na sa bunga. Pero sa panahon nga tingbunga, siya dapat mamunga. Unsa may imong bation kung pag-abot og 5 years na nagdahom ka nga siya mamunga para makapahimulos ka na sa imong mga paghago kaniya, dili di siya mamunga. Di ba makalagot, no? Kaya nag-expect ka nga mamunga siya. Ya pag sunod tuig ni paabot ka para basin sa sunod tuig pa mamunga, hindi wa gyapon sa mamunga. Ni abot na lag 10 years imong mangga wa gid mamunga. Unsa ibuhaton nimo? May siguro putlon, pulihan o kamunggay. Makakaon pa ano? Tining dahos kamunggay, no? Putlon na lang siguro ni kay wa man eh. May pagputlon, pulihan na lang kamunggay, kay pila ka bulan, murag manalinsing na, uga makakaon na ta, makagulay na ta. So inani ang may tabo sa usa ka Kristohanon, kon siya rooted, nakagamot sa pulong sa Ginoo siya mamunga sa panahon nga tingbunga. Matud pa sa usa ka illustration, pamalandungi kini. A tree does not grow strong in storms. For example, kining kahoy diri sa or lubi or bisan unsang kahuya diri sa Davao City, nga dili kayo magian og hangin o bagyo. Pero kung moabot man ang bagyo diri sa Davao, dili tanan kahoy matumba. Ano man, dili tanan lubi matumba. Why? It is because wala man sila nitubo nga diin gilig-on sila sa unos. Kung dili, it survives storms because of hidden
through a hidden roots. Nganong makalahutay sila? Nganong dili tanan matumba? It is because gilig-on sila sa gamot nila. Nasa diha nga moabot ang storm, dili sila gyapon basta matumba. Kay nakagamot man sila. Nakagamot. Dili sila basta-basta mapukan, bisag dili sila anat sa hangin, bisag talagsara sila huyupon sa hangin. Pero makalahutay ug makabarog ang mao nga kahoy kay gilig-on sila sa gamot nga nakatago diha sa ilalom sa yuta.